Mga kaigsunan o mga kagalan, kumusta? O mayong hapon kaninyong tanan. Ani-ana sa kaninyong alagad, Brother Aquilino Valencia, matod kaninyo nining 45 minutos ang takna nga ato ihatod diha kaninyo. O magapanginaw tako nga nining maong higayon na karon, nagaandam na kamo aron sa pagpamati nining mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gikan sa pagtulon-an sa PBCM. O nining takna karon hinaot nga malamdagan kamo sa ako nang gihatag kaninyo ni atong mga miaging Domingo nga akong ipamatuod diha kaninyo mahitungod sa gituoan sa mabagang nga kalain-lain nga mga relihiyon nga gipatuo nga ang atong Ginoong Hesukristo mobalik ni ining atong panahon karon kay ilamang gibasihan ang Biblia. Busa, pahilo na kamo mga higala, mga kaigsunan, kay aron ato ning husayon ang inyong pagtuo pinasikad sa nakasulat sa Biblia. Kay ang Biblia, ug imong una-una walay sukod basta mubasa ka. Pero, kinahanglan sabton ang matag punto sa nakasulat sa Biblia. Kay gani pa man. Ang usa ka pagtulunan nga mipano na si Brother Elis Soriano o bisan insan nga mga nagkalanlaing mga relihiyon nagatuo nga si Kristo mobalik niining panahon na karon og umaabot ang ilahang pagtuo. Kaya lagi gibasihan man gud kining Biblia sa Mateo 24, 30 ug hangtod 31 nga wala lang nila masabti kung sa mga punto sa nakasulat sa Biblia. Kaya gani pa man labi na si Brother Elis Soriano nga sa wala pa siya mutaw liwan din sa kalibutan, iya man kanunay ning gibasahon halos tanan nga mga nagkalalaing relihiyon. Labi na gisaad man gud sa Biblia mga higala, mga kigsunan nga kining Ginoong Hesukristo muhari sa sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa wala lamay kasinatian gipatuo sa nagkalanlaing mga tao nga nagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo lagi mubalik ang atong Ginoong Hesukristo muhari sunod sa usa ka libo ka tuig. Ang ilang pagkabasahon kining pinadayag 20 bersikulo 6. Pero wala lang nila masabti mga higala. Labi na sa nagkalaing pastor, evangelista o mga ministro. Kay gani pa man ato gyapon hisgutan kining usa ka nagdalag pagtulunan nga si Mr. Pastor Kibuloy, di lang ikalain kung doon na may mga namati nga mga membro o dili man membro o mahatod dito sa iyang wala ko magpa-challenge ni. Ako lang basahon ang naa sa ilang una-una nga ilang himong galamiton lagi ang atong Ginoong Hesukristo muhari daw sulod sa kalibo ka tuig. Pero ato ning basahon unya pahiluna kamo mga higala aron masabtan ang tenor sa nakasulat sa Biblia. Basahon ko una kaning pinadayag kapitulo 20 ug ang bersikulo 6. Ginon. Bulahan ug bulaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon ini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Inuna sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo ug uban kaniya magari sila sa usa ka libo ka tuig. Kinahanglan nga ato ning klarohon ang paghari sulod sa usa ka libo ka tuig. Nya human sa usa ka libo ka tuig ang paghari ni Kristo kuyog sa iyang mga saserdote, buhian daw si Satanas. Giingon sa bersikulo 7,
Ang atong gibasa kapitulo 20 bersikulo 6, ipadayon ta sa city. Ini katapos usa ka libo ka tuig sa ato ng Ginoong Kristo, si Satanas pagabuhi ang gikan siyang bilangguan. Nabilanggo na ini si Satanas. Aron inyong masabtan mga higala ug mga kaigsuonan, ang gipangbasa sa nagkalalaing mga pastor, evangelista, ministro, matod nila, kana liging paghari sa atong Ginoong Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Kay gibasa man giparis ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 30-31, so wala lay pakisusi ilang gisumpay ang Mateo, basahon ko 24:30-31. Ug unya magapakita diya sa langit ang ilanan sa anak sa tao, ug unya ang tanang kamanayan sa yuta managminatay. Ug ila makita nga anak sa tao nga moabot nga sinapon sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Og pagasugoon niya ang iyang mga manulunda pinagi sa makusog na tingog sa trumpeta o ilang paghahipuson ang iyang mga pinili gikan sa sugdanan sa upat ka hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Ila na yung ipares ang pinadig 20 ug bersikulo 6. Bisan dili nila ipares-pares kumo kay iyahang gibasa, mubalik daw si Kristo sinapuang sa panganod. Dahil kubanan sa pagsugo niya sa manulunod pinagi sa makusog ng tingog sa trumpeta. Wala man ni masabti kining pagsinggit sa manulunda ug kining manulunda wasab nila masabti og spiritual being ba kini og human being ba kay duruha man ni kamatang ang manulunda. Kay ang gipahayag nga gitawag og manulunda nga dunay lawas, kung basahon nimo ng Biblia ng unang hubad sa King James Version 1938 edition sa Mateo mga higala sa kapitulo 11 ug ang bersikulo 10, kay kini siya mao man ang gihisgutan sa naisulat nga nagingon, tanawa ipadala ko ang akong manulunda nga mag-una kanimo, siya mao ang mag-andam sa imong dalan nga sa atubangan mo. Ug imong basahon gyud ngadto sa bersikulo 12, gipasabot ka ng manulunda nga iyang paanhi sa kalibutan nga mag-una sa Ginoo nga mag-andam sa dalan. Sa bersikulo 11 hangtod sa 12, sapagkat tinuod magyan ako kaninyo nga saan nagianak og babay, wala pa'y madunga nga labaw pa kay kadako kay kanguhan nga bautista. Nga nini ang labing gamay diya sa gingarian sa langit nako pa kay kaniya. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga bautista hangtod karon, ang gingarian sa langit nakaagom na sa mga paglugos ug kini ginaagaw sa mga maglulugos pinagi kusog. 13. Kay ang tanang mga propeta ug kasuguan naghimog mga propesya hangtod kang Juan. O kung buot kamo mutuon ini siya mao si Elias nga mag-ani. Kana di ay si Juan, mao di ay na si Elias. Kung basahon nimo na sa Malakias kapitulo 5 bersikulo 4, iya man kanion si Elias. Unya kinsa ang katumanan si Elias nga muanhi matud pa ni Kristo. Kung mutuo ka mo ni Juan Bautista, mao ka na si Elias. Sa ato pa ni, uglak tod pagkasulti, reincarnation. Nag-reincarnal si Elias dito sa lawas ni Juan Bautista. Pero pasabot, nga ka na si Juan, matod sa Biblia, manulunda. Sa ato pa, kung imo basahon kining Mateo kapitulo 24, bersikulo 30-31, dunay manulunda nga iyang isugo, nga pinagi sa kusog tingog, pinagi sa trumpeta, ilang paghipuson ang iyang mga pinili. Kana ba ang pagsinggit, mga higala, dili na singgit nga sa gipakasamag trumpeta. Kaya kung basahon nimo ang Isaiah, mga higala, mga kaigsuonan, kanang trumpeta nga ingon magsinggit,
kung basahon nimo ang Isaias kapitulo 58 ug ang bersikulo 1, sumingkit ka sa makusog, ayaw pagpunggipit, ipataas ang imong tingog, sama sa usa ka trumpeta, ipayag sa akong katawan ang ilang kalapasan, og sa balay sa ni Jacob ang ilang kasalanan. Gipakasama man kung trumpeta kung ikaw magsinggit. Sa ato pa, kining singgit nga gisgutan, muna giingon nga, gipakasama og trumpeta. Pero kung imog yung suhiron og usa ka ng singgit nga ipakasama og trumpeta, kung basahon nimo ang Biblia sa basahon sa Unas mga higala, atong basahon kining gisgutan mahitungod anang singgit. Naghisgot din mga higala ko o mga kaigsunan, may tungod na anang singgit kung si Hunas may atong paan basyanan. Giingon ka na sa Hunas kapitulo 1 ug ang bersikulo 2 ug 3, tumindog ka, umadto ka sa nebe, kanang dakong syudad ug suminggit ka, batok niya na kay ang ilang pagkadautan gidangat sa akong atubangan. Matod pa din nag-ingon ang Dios ngadto kang Hunas, tumindog ka, umadto ka sa nebe, kanang dakong syudad ug sumingkit ka, batok niya na kay ang ilang kasalanan, ang ilang pagkadautan gidangat sa akong atubangan. Doon na pagsinggit nga pagsugo ni Hunas. Muna nga sa Isaiah 58:1, suminggit ka sa makusog sa masa trumpeta. Nga kay naman ko'y giingon sa Mateo 24, mga higala, nga ipagsinggit ang manulunda. Nga mo na masabti, may tungod ka ng singgit sa ilang pagpamatuod, mga higala, kaya ang ilang naa sa ilang una-una, labi nang iparis ang Tesalonica, kapitulo 4, versikulo 15 hangtod sa 17, na may pagsugat daw ni Kristo. Nagkot si Apostol Pablo, kining basahon sa Mateo, uyang gisulti sa iyang pagpanaw sa pagwali sa nagkalaing lugar. Nagkot si Apostol Pablo sa gisulti sa atong Ginoong Kristo sa Mateo, kapitulo 24, versikulo 30 hangtod 31, nga muna ang buot kipasabot nga dunay manulunda nga gisugo sa pagsinggit sama sa trumpeta, pero atong susihon kanang singgit nga gisugo sa Dios dito kang Hunas. Hunas kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2. Ug ang pulong Yehova midangat kang Hunas ikaduha nga higayon nga nagaingon, tumindog ka, umadto ka sa nebe kanang dakong syudad ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Sa ato pa nasabta nato nga kanang ang singgit kung ato nang ikuha ang mga lintungan na ang buti pasabot, ang pagwali. May tungod nagpagsugo sa Diyos na tukang Hunas. Usa ka ng trumpeta, sama sa trumpeta magsinggit ka, wali ang buot gipasabot. Karon, ingon man niini, nga dunay mga manulunda, nga ipagsinggit, ipakasama og trumpeta, wali ni ang kahimtang. Unya, giingon man, balikon ko pagbasa ang Isaiah, ang Mateo kapitulo 24, 30-31. O kunya nagpagapakita sa langit ang ilanan sa anak sa tao, o kunya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay. O ilang makita ang anak sa tao nga moabot nga sinapon sa panganod sa langit, inubanan sa kagahom sa dakong himaya. O pagkasuguon niya ang iyang mga manulunda bilagi sa makusuga tingog sa trumpeta, o ilang paghipuson ang ilang mga pinili. Gikan sa mga sugdanan sa upat ka hangin, gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. Kining bahin na mga higala nga sinapang man daw kuno si Kristo sa panganod. Kinahanglan ato usab nang husayon, may tungod ka ng panganod. Nagsimbolo ka na sa tao, mga higala ug mga kaigsunan. Basahon ko ang Hebranon kapitulo 12 ug ang bersikulo 1 sa King James Version nga atong pagbasa. Busa samit gilibutan man kita sa ingon mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ug ang sala nga nagapiit. Paglikos kanato ug dalaganon ta nga mahalutayon, malahutayon ang lumba nga atong ginapili. Matod pa sa kayag ni Apostol Pablo sa Hebranon,
Musasanglit na ginalibutan man kita sa ingon kamabagang panganod sa mga saksi. Kung ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko mga higala, giunsa na ni sa paila mga higala. Kaya nga itong gibasa ang King James Version man nga gisgutan nga gilibutan kita sa mabagang panganod sa mga saksi. Atong basahon ang Biblia na gitambayungan sa Protestante o Katoliko, gingon, busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Iseli kwayta ang kanang nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga maminatud-on ang lumba nga atong gisalmutan. Matod pa sa Biblia, sa King James Version, gilibutan kita sa mabagang panganod. Pero din sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, dakong pundok sa mga saksi nga naglibot kanila. Tao di ay kanang mga higala. Karon, kanang gisgutan sa Mateo, mga higala, nga gisgutan nga mga tao nga mga manulunda nga sugaton siya sa manulunda, sapnayon siya sa panganod. Kanang panganod mga tao, kanang manulunda tao sa kaimtang sa reality. Dili na itong spiritual being kay mao na yung naon ninyo nga paabuton nining atong panahon karon kay ang pinanay 20 versikulo 6 hanto sa 7, buhian man si Satanas. Pero mabalik pa nato aron inyong makuha ang buot gipasabot sa Biblia kay nadani kamo sa mga piki nga mga pastor o nagkalalaing mga ebangelista sa nagkalalaing relihiyon. Busa gihakda na mo kamo nga mapasabot kining tanan aron mapuhas kana sa inyong una-una aron kita kamo mangita mo sa tinuod nga pagtulunan aron diha ni ana luwas ang atong kalag ug lawas kay nagatubang kita nining balatian dili lang balatian nga atong giatubang kanang coronavirus naa pa magatubang kita sa Third World War niya kay giskutan man kining manulunda tugutan nato mga higala nga sige makita ang atong Ginoong Kristo sa panganod sa napon sa panganod pero ato nang nakita nga kanang tao gitawag na nagsimulo ka na panganod aron lang pagtinaw mga higala ko nahitabo nga ang atong Ginoong Kristo gipakasama og gisapwang sa panganod aron lang makita nato ang atong Ginoong Kristo. Basahon ta kining Biblia King James Version unya niya sa kapitulo 19 ug ang bersikulo 28 hanto nato mabasa sa bersikulo 38 patalinghoge mao ni ang hitabo sa atong Ginoong Kristo kay kanang kini kong Biblia dili ni mo may kining gibasa mo na ni kinahanglan imo ning tan-awon ug asa ang mga sumpay sa dagan sa hitabo kay ug imo lang lunlunon dayon i-absoluto dayon nimo nga muna na dil mo bitaw nag-ingon ang atong Ginoong Kristo mga higalaon anak ko basahon kining gisgutan sa Lucas 19:28 sa 38 nag-ingon ang atong Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 15 versikulo 14 pasagdilang ninyo sila nga magtutultol nga buta ug kun ang buta magaguyod sa buta sa gahom mangahulog silang duha ang buot gipasabot nga kanang butang naguyod sa buta ang pastor buta sa pagtudlo ug ang naguyod buta sa pagtuo hangtod silang duha nangahulog sa gahom ang gahom mao ang lubnganan Sheol busa
Gituan ninyo ang gitudlo sa mga pastor ng mga piki. Niya ang pagpasabot nga dili piki. Kanang hitabo nga sinapang ang atong Ginoo Kristo sa panganon mo na ni. Basahon ko ang nakasulat sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 28 hangtod sa 38. O sa nakapamulong na siya niini, siya ni padayong paglakaw nga naguna sa pagtungas padulong sa Jerusalem. O sa nagkahiduol na siya sa Betfage o Bitanya sa bungtod sa mga ginganlan o Olibo. Duha sa mga tinunan, gisugo niya nga nagingon, umadto kamo ni anang balangay sa atbang diin inigsulod ninyo inyong makita ang usa ka nating asno nga gigot nga wala pa gayon ikabay igtaw. Ubaran ninyo kini og dan-a dinhi. Sulti ni sa atong Ginoong Kristo sa iyang gisugo. Kung adunay mangutana kaniyo nganong gihubad ninyo kana, isulti niyo kini, kinahanglan siya sa Ginoo. Ug ngadto ang iyang mga tinunan ug ilang nakita kini sumala sa iyang giingon kanila. Ug samtang naghubad sila sa nating asno, ang mga tag-iya niini mingon kanila, nganong inyong manggihubad kanang nate? Sila mitubag nga natingon, gikinanglan siya sa Ginoo ug ilang gidala kini ngadto sa ni Hesus. O sa gikapinan na nila kini sa ilang mga kuko, si Hesus ilang gipakabayo niini. O sa nagpalakaw na siya niini, sila na nagpamuklad sa ilang mga kuko diha sa dalan. O sa nagkahiduol na siya, sa diha na siya nga lugsunganan sa bungtod sa mga olibo, sa makusog nga tingog ang tibok panon sa katauhan. Misugod sa paghugyaw ug nagdalay sa Dios tungod sa mga milagro nga nakita nila. Nga nag-ingon, dalay ko ng hari nga nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Kalinaw sa langit o gimaya sa kitasan. Paghugyaw, mamantong katong paghugyaw, nabalitaan sa mga tao, gibalita nila kay gituan tungod sa mga milagro sa atong Ginoong Kristo. Mao man ang giingon, ang paghugyaw, mao to sila nga sama sa trumpeta nga nagsinggit. Muna ang buti pasabot, ang ato ba nga matinaw ang usa ang singgit mao ang pagwali. Naghatag na sila og pagpasabot kadtong mga tao sa diha na nga nakita na nila ang atong Ginoong Jesucristo. Balikon ko sa basa sa versikulo 37 hangtod sa 38, ug sa nagkaduol na siya sa diha na siya sa lugsunganan sa bungtod sa mga olibo, sa makusog na tingog ang tibok panon sa mga tinunan, misukod sa paghugyaw ug sa pagdalay sa Dios tungod sa mga milagro nga nakita nila. Nga nagingon, dalaygon ang hari nga nagaani sa ngalan sa Ginoo, kalinaw sa langit o gimaya sa kitasan. Mo ang paghugyaw sama sa trumpeta. Kaya niya mga tinunan, mo may naghatag nini. Mo to siya, sama siya, nagisapnay sa panganon. Unya o paabuto ninyo nining atong panahon karon, mga higalag, mga kitsunan. Sige, tugutan na to. Nga, mani ang atong Ginoong Kristo. Pero kinahanglan atong susihon ang tinibukan sa nakasulat sa Biblia. Ang ibasa na to ang versikulo 30 sa 31. Pero ato ipadayon sa versikulo 32. Gingon, gikan sa kahit igira tun-in ninyo kining usa ka pananglitan. Ini kalumoy na gali sa iyang mga sanga o manalingsing nan inyong masayran nga nagkaduol na ang tingadlaw. Sa 30 o 31, muna ang buti pasabot nga sa pangon sa panganon. Sige, masugot ta. Nung tanta ang inyong gusto nga atong pabuton si Kristo nga masabangon sa panganon. Pero sa versikulo 32 nakingon man, gikan sa kang igira, tun-in ninyo kining usa ka pananglitan. Ang kahing igira, ato ang tao ipagtuon. Unsa man ang kahing igira, ato man ipagtuon ang tao. Kamo may sukdanan nga gihatag nga pagulagway sa Biblia mga higala. Arita sa sampingay.
Arita mo kuha sa sambingay may tungod sa igira. Kaya ato man ta ipagtuon sa kahing igira. Unsa ba dai ka ng igira? Ato man ipagtuon arita sa sambingay nga igira. Sa Lucas Kapitulo 13, versikulo 6 hangtod sa 9. O gisugilo niya kining usa ka sambingay nga nag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may kahing igira nga tanong niya sa iyang parasan. Ug siya miadto sa ang title aning maong hisgutan nga kahing igira yun, ang sambingay may tungod sa kahing igira nga dili namunga. Ang title mga higala, gingon, ug isugilo niya kining usa ka sambingay nga nagingon. Dahil usa ka tawo nga may kahing igira nga gitanong niya sa iyang parasan. Ug siya miadto sa pagpangitag bunga niini ug wala siya makakaplan. Ug siya mingon sa nag-atiman sa parasan, tan-awa sulod sa tulo ka tuig na karon akon magaanihan sa pagpangitag bunga niining kawing igira. Apan mula ako'y hikaplagan, wa ko'y nakitang apan wala ako'y hikaplagan. Putla kini nganong pausikan pa man niini kining yutaa. Siya mitubag, Senyor, pasagdi lang siya niining tuiga usab. Antod ka palibutan ko kinig kalot o kaabunuhan ko na kini. O kung mamunga kini sa sunod tuig. Mayo noon, apan kung dili man, nan puton mo na lang sa sambingay. Kung dili mamunga ang kahon igira, putla na lang. Ipagtuon man ta sa kahing igira. Kay kung kita magpaabot mo, sugot ko sa inyong prinsipyo nga magpaabot ta sa atong Ginoong Kristo. Pero dito ta ipagtuon sa kahing igira. Kung sa gibasa na to ang sambingay sa kahing igira, so wala man ko kakitag bunga nini, putla na lang ni. Ingon sa ang katong nagatiman, Senyor, pasagdi lang siya ni ining tuiga usab hangtod kalibutan ko kinig kalot o kabunuhan ko kini o kung mamunga kini sa sunod tuig maayo hinoon apan kung dili man matud pa sa tagya putla na lang. Atong basahon ang real nga kahing igira. Unsa bay resulta sa kahing igira nga kanang real gyud nga igira mga higala nga kana dili na siya sambingay. Real gyud ha, kahoy gyud igira. Ingon din sa nakasulat sa Marcos Kapitulo 11, versikulo 12 hangtod sa 14. Dayon atong ikuma sa 20 hangtod sa 21. Ingon ini nagapahayag mga higala. O sa sunod nga adlaw sa naglakaw sila gikan sa Betania, Marcos Kapitulo 11, versikulo 12 hangtod sa 14, 20 hangtod sa 21. Balikon ko sa pagbasa. O sa sunod nga adlaw sa naglakaw sila gikan sa Betania, si Jesus gigutom ug sa pagkakita niya sa layo ug usa ka kahong igira nga dahonan giduol niya kini bisan pa makakaplag siya bunga. Apan sa paghinuol niya niini siya walay nakita gawa sa mga dahon lamang kay kundili kay kadto dili pa man panahon sa tingbunga. Ug siya miingon niini, sukad karon dili ka na higayon untay ka ag bunga. Ug nakadungog din iya mga tinuanan. 20 ug 21. Padayon ta sa bersikulo. O sa pagabuntag sa nagpangagi sila, nakita nila ang igira nalaya na hangtod sa gamot. O nahinumdum sa Pedro mingon siya kaniya, magtutudlo tan-awara nalaya ang igira nga imong gitunglo. Sa sambingay, wa kitag bunga, putla. Arita sa real yun nga igira, wa siya kitag bunga, gitunglo, pagtunglo, nalaya ato panggamot. Karon, tugutan na to si Kristo mo balik, ha? O niya, gipatuon man ta sa kang igira. Niya, muabot kaya? Muabot pa kaya ka ng inyong gipaabot na gitudlo sa mga pastor, ministro, o sa mga tanang ebangelista sa nagkalalaing mga pundok o relihiyon nga si Kristo mo balik aron pagari sa
sulod sa usa ka libo ka tuig. Na mo na giingon sa mga panultihon ha, panultihon lang. Mga matay na lang ang tanang tao. Di gyud mobalik ka ng inyong gituan. Ngano? Doon na may gihatag nga hadlang sa Biblia. Nga gipakita nga ang kahing igira tunay, ug ang kahing igira nga sabingay, putla kawa pa mo nga. Karon ang real nga igira wala makanig mo nga gitunglo ni Kristo. Nalaya hasta panggamo. Dunya, paabot mo anak. Balikon ta. Sa gitudlo sa nagkalalaing mga pastor kay si Kristo mohari sulod sa 1,000 ka tuig. Kining pagkaistorya sa pinadayag mga gala nga mihari sulod sa 1,000 ka tuig atong Ginoong Jesu-Kristo. Dungan kini sa pagdakop ni Satanas. Sa pagdakop ni Satanas sulod sa 1,000 ka tuig, buhian siya. Aron lang inyong masayran kining punto sa gisgutan sa Biblia ingon ini. Ang gibasa nato ang bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 7 sa kapitulo 20 sa pinadayag. Balikon ko sa pagbasa, pero diri na sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3, dayon sa 6:7 hangtod sa 8, aron matisok sa inyong hunahuna kining nakasulat sa Biblia. Busagi buhat na mo kini aron kanang inyong pagtuo mapuhas ka na. Dili na magpabilin ka ng pagtuwa, kay kung magpabilin ka ng pagtuwa, muna ang kingon sa sanglitanan sa Iso, mga hurot yun, pangamatay ang tao. Nga naman, ang gituan mo, wag mo balik. How many years from Jesus Christ? Na itong 33 AD, hangtod karon 2,000 na kapin. 2022 na. Bisan pag may abot pa ng 300 years, kung mo kay gihatag ang pagulagway nga si Kristo, gihatag ang sanglitanan sa kagigira, nalaya. Nya, pagkalaya, imo gyapong tuan nga mobalik. Dirita sa inyong gituan nga mohari. Yeah. Pinadaya kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 3,6 hangtod sa 7:8. Ingon ini. Unya ako nakita nga gikan sa langit na naog ang usa ka manunda sa iyang kamot. Diha ang Yahweh sa bungaw sa kiladman nga walay kinutuban. Ug ang usa ka dakong talikala, ug yang gidakop ang dragon, ang karaang serpente nga mao ang yawa ug si Satanas. Ug yang gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. Timan-an ha. Pagdakop ni Satanas, kondisyon. Prisohon siya sulod sa 1,000 ka tuig. Nianang pagpriso ni Satanas, mao ang paghari usab sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Moingon din, naguna man ka sa Biblia, brad. Aw gihatagan ko lang daan mo og usa ka pagpasabot aron malinaw ang naa sa inyong pagtuo. Nganong giana nako nga sa pagdakop ni Satanas, mao usab ang paghari ni Satanas. Padayon nun ta pagbasa. Ingon. Ug iyang gitambog siya ngadto sa bungaw, ug iyang gitabunan kini ug gitimrehan kini sa bato niya aron dili na siya makapahisalaan sa kadasuran hangtod matapos ang 1,000 ka tuig. Tapos di na siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Mahuman na sa 1,000 ka tuig, Satanas buhian. Di man na buhian si Satanas. Munang giingon rin sa bersikulo 6. Bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanaw sa mga tao ingon ini ang ikarang kamatayan walay gahom sa pagbuo. Inuna sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo uban kaniya magari sila sa 1,000 ka tuig. Dunay 1,000 ka tuig nga magari ang atong Dios Kristo ha. Pero ni anang tungura nadakop na si Satanas gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. Pero giingon man mamubong iya kinahanglan buhian siya sa makadiyot. Nguning diri sa bersikulo 7. Gingon. Og ini katapos na sa 1,000 ka tuig, muna ng paghari ni Kristo. Ni katapos ha. Si Satanas pagbuhian gikan sa iyang bilangguan. Og mugwa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga naa sa upat katungoy sa yuta. Gibutangan og ngalan nga lugar, Gog ug sa Magog sa pagpahitabo kanila alang sa pagkigubat alang sa
alang pagigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbun sa dagat. Maginubatay pada ini mga higala. Pero buyan si Satanas human sa paghari ni Kristo. Naa si Satanas na preso sulod sa katuig, human sa usa ka libo ka tuig, buyan din si Satanas mauusab si Kristo nga humana usab ang iyang paghari. Unsaon nato pagila? Matod pa din magahimo na siya pagpangisalaag si Satanas. Unsaon man paghimog pagpisalaag ni Satanas kung magbuhat siya pagpahisalaag. Si Kristo maoy mapasabot ining tanan. Kay kining pinadayag, si Kristo ang nagpadayag nini. Pinadayag 1, kapitulo 1, versikulo 1 ug 3. Ang pinadayag ni Kristo nga gihatag kaniya sa Dios aron igapadayag kadto sa iyang mga tulipon ug ang mga butang nga kinahanglan magakitabo sa dili padugay. Ug kini may gipaybalo ni Jesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manununda ngadto sa iyang tulipon nga si Juan nga nagpamatuod nga nagmatuod sa tanan nga iyang nakita sa pulong sa Dios ug sa gipanghimatud-an ni Jesucristo. Mula ng tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang mga magapatilaw ug magatuman sa naisulat kini kay ang panahon haduol na. Unya ra ta maghisgot ka ng panahon haduol na. Ang buot na akong ipadinaw nga kining kasulatan, si Kristo ang naghatag ug nagpabunyag ug say lain pagkasulti nagbutyag. Unya kay si Kristo man nagbutyag ini. Unya pagbuhi niya sa taas, muhimon man siya o pagpangisalang sa unsang paagi sa pagpahisalaag. Si Kristo may mong hatag o pagpasabot ng tanan. Ginoong Jesucristo, tug-ani ang mga tao sa imong mga sinultihan nga mo mabuhi na gani sa Satanas, muhimo dayon ang pagpahisalaag. Unsa ba Ginoong Jesucristo? Ang gamito ni Satanas aron magahimo siya sa pagpangisalaag. Basahon ko ang Mateo kapitulo 24, versikulo 3 o kapitulo 24, versikulo 3 hangtod sa 4. Ingon ni ang kapayag. Og sa naglingkod naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinunan og sila ra nga nagingon. Tug-ani kami kanus aman kini mahitabo o unsa man ang ilanan sa imong pag-ani o sa pagkatapos sa kapanahonan. O kanila mitubag si Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo. Kay dagan, versikulo 5, kay dagan unya mutunga dinala ang ako ngalan. Timan-an, matod sa versikulo 4 hangtod 5, kala mitubag si Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo, naay mo paisalaag. Kay daghan unya mutunga dinala ang ako ngalan nga managion ako mga Kristo. Moangkon o Kristo kanang mo pisalaag unya pagingon daghan ang mahisalaag, daghan mahisalaag nga naman magdalaman sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Karon makita na nato nga dunay magdala sa pagsalaag sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Moangkon unsa may prueba mga higala nga naagi mo dala sa pagsalaag mga higala. Kinahanglan ato na siyang basahon aron dili ta malimbungan sa nagkalalain nga mga pastor, ministro o mga ebangelista. Nag-ingon din sa Babylon Mystery Religion nga atong pagabasahon sa page 95, mga higala o mga kigsunan. Ato ning basahon kay mao man ni ang lintunganay. Giingon kini sa gihisgutan Babylon Mystery Religion nga sulat ni Ralph Edward Woodrow. Giingon sa page 95. Alta sugdo sa 94 hanggang 95. Popes have taken to themselves as titles as most holy Lord. Matod pa din, ang Papa daw kuno nagadala sa iyang sa titulo, Most Holy Lord. Chief of the Church in the world, Sovereign Pontiff of Bishop, High Priest.
the mouth of Jesus Christ, vicar of Christ, na magkuno sa baba sa atong Ginoong Kristo, ilang gidala. Sa baba ni Kristo, vicar of Christ. And others, St. Pope Leo XIII on June 20, 1894, we hold upon the earth of the place of God Almighty. During the Vatican Council of 1870, on January 9, it was proclaimed, the Pope is Christ in office. Ang Papa daw dito sa Vatican Council ni atong tuig 1870, January 9, ang Papa daw kung nagproklamar, the Pope is Christ in office. Gawas pa ni anak, padayon mong pagbasa. Nagproklamar ang Papa na siya Kristo. Ang pangutana, mapulihan ba ang Kristo? No. Dili mapulihan ang Kristo. Padayon ta sa ubos, sa portion ni Mark 95, page 95. In view of these things, we believe to claim that the Pope is the vicar of Christ. Ang Papa daw, niya mga pakita din nga nag-claim nga ang Papa, vicar of Christ. Unsa man ang kaulugan sa vicar of Christ? Sa kini Latin man sa English, vicarius filii. Kapuli ni Kristo. Mapulihan ba ng Kristo? Dini mailanimos sa pag-abot sa tukang panahon na ang time nga nagingon. Magbantay mo. Kaya dagan mo niya magahimong pagpasalaan. Busag tukas na to ni karon. Dili lang. Kay kinay kong Biblia, alang sa inyong kaasuyan, kahigalaan, muning giingon sa Biblia, sa pinadayag, doon na'y inahan. O kining inahan nga gisgutan sa Biblia, nagisgut, doon na'y anak. Magisgut kining inahan, na'y anak. Gingon, pinadayag Kapitulo 13, versikulo 1. Atong gibasa, atong basahon, pinadayag Kapitulo 13, versikulo 1. Kung nakita mo dihay migimaw sa dagat nga usat ka pamintas nga mananap nga may napulo ka buok sungay ug pito ka buok ulo nga may napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay ug may bugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. Ug dos, ug ang mapintas manap nga ako nakita daw usa kalipando ang iyang mga tiil murag mga tiil sa uso ug ang iyang baba murag baba sa liyo ug kaniya gihatag ang dragon ang iyang gahom ug ang turno ang pagbulutan. Unya, naman kuno daw mapintas nga mananap. O kining mapintas nga mananap nga mga higala, sumala sa laing sita sa Biblia, chapter 17, versikulo 1 mga higala, timanan nato nga dunay kanang mapintas nga mananap. Onya, kanang mapintas nga mananap, unsa may makita nato kung basahon nato ang Kapitulo 17, versikulo 1. Gingon, ug ang usa sa pito ka mga manulod nga may pito ka mga panaksan miabot og mingon kanako. Umari ka, ipakita ko kanimo ang hukom bantugang dautan nga babay nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang mga tubigan. Versikulo 2, kang kinsa nagkigilawas ang mga hari sa yuta ug sa kang kinsang bino sa pagka makiluwason nangahubog ang mga nagpuyo sa yuta. Timanan nato mga higala nga dunay yun umari ka ug ang usa ka pito ka manunda nga may pito ka mga panaksan miabot umiyong kanako umari ka pakita ko kanimo ang hukom batok sa bantugang dautan nga bay nga nagalingkod sa ibabaw sa daghang mga tubigan. Dili man ni literal kining gitawag babay o dili sa na literal na tubig. Kung basahon nimo ang bersikulo 5 gingon mga higala o diha sa iyang agtang naisulat ang tinago nga ngalan Babylonia nga bantugan nga ang inahan sa mga dautan nga babay o sa mga kaingilaran sa yuta. Dili di ay na siya literal kay gingon man dinhi og sa diha sa iyang agtang naisulat ang tinago nga ngalan Babylonia nga bantugan nga inahan sa mga dautan nga babay. Gitawag ng inahan ang kanang maong
babae nga diin nagkabayo sa mga pintas nga mananak. Ug atong basahon padayon sa bersikulo 15 nga nanginga. Ug siya mingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin nagalingkod ang daotang babae, kini sila ang mga tao, ang mga panon ug mga kanasuran ug ang binulungan. Kana daing tubig dili tubig nga literal. Kay matud pa dinhi sa atong nabasa, kanang imong nakita nga mga katubigan mao kanang mga panon. Nagalingkod sa daghang mga katubigan, kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon ug mga kanasuran ug mga pinulungan. Tao day ang buti pasakot sa tubig, maoy gilingkuran sa mapintas manat nga nagkabayo ang mapintas ng babae. Pag imong babae o inahan, may mga anak. Nga kinsa man kanang mga anak. Ang unang migawa sa Katolika, Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao si Martin Luther mga higala. Si Martin Luther, usa kana siya kapare. Sumala nga ato kana siyang makaplagan mga higala. Si Martin Luther. Una nga, dayon ang ikaduha, anak na siya ang sa usa ka pagtulunan. Kung kinsang pagtulunan nga diha ng anak, kay kini kung babae nga gipasabot sa Biblia, kung ang Babylon Mystery Religion atong basahon ingon sa page 1, the mystery religion of Babylon has been symbolika described in the last book of the Bible as a woman arrayed in purple and scarlet color and decayed with gold and precious stones and pearls, having a golden cup and in her hands full of abomination and filthiness of her fornication, and upon her forehead was a name written, Mystery Babylon, Babylon the Great, the mother of harlots and abomination. Ya, gibutangan dayon og sita Revelation chapter 1 up to 6. When the Bible uses symbolic language, a woman can be symbolized a church, the true church. For example, is likened to a bride, a chaste virgin, a woman without spot and blasphemy. Dahil butangan na sita Episode by chapter 5 verse 27, Revelation chapter 19 verse 7-8. Ang usa daw kuno ka babae nagsimbolika og usa ka simbahan. Kinsa ang itumong ani? Wa may lain. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kini siya mao ang gisgutan sa atong Ginoong Kristo nga kung mabuhian na gani si Satanas, magdala na siya og paglimbong. Unsay gamiton? Mo nang giingon sa Mateo 24:4 sa 5, magapangisala ag mogamit siya sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Po sa atong nanabasa nga ang usa ka papa sa atong nabasa nagproklamar nga siya daw Vicar of Christ. Usa na lang tungora hatag nako ang paghatag pagtinaw aron ang inyong pagtuo, labi na nga ang mga nagkalaing pastor o ang ebangelista nagsulti nga mobalik si Kristo ug mahal isulod sa usa ka libo ka tuig. Mga higala ug mga kisunan, humana ang atong Ginoong Kristo sa paghari. Sa paghari ni Kristo, buhian ni Satanas, nakaroon si Satanas buhian. Niya magsalang, niya pabalik ko na sa ninyo si Kristo. Ikapila naman balik ni Kristo nga nabuhian naman si Satanas o magalimpong siya sa tanang mga testigo kalibutan. Nagdala og pagtulunan. O sa gidala, mayon lang ko mga higala, mga kisunan, no? Na naaanang pagtulong, pasayloa ako. Gibasa ko lang ang mga nakasulat sa Biblia. Kay matud pa ni Apostol Pablo, mahigayon ka o wala, isulti ang tanan. Kay kung dili nimo isulti ang kamaturan, matud pa sa Biblia, akong basahon ang nakasulat. Sa tubangan, nag-ingon sa Ikarang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 2, iwali ang pulong may kayunan ka o wala. Magbanasigon ka ini, imuha ang pagpamadlong, ang pagsaway o ang pagpangnambag diya sa tumang pagka mapailubon o sa pagpanulo. Masayloa ako mong higala kung gitukas ko kini. Kay ug di na ko
hatagan ako tinaw, makasala ako usa gibulgar ko kini aron inyong masayran nga kitang tanan ining kalibutan kinahanglan mangita ta sa tinuod nga pagtulan. Wala kami lain ikadalit ninyo nga pagtulunan nga masakop kita ang pagtulon ang PBCM ni adini nga kita magkausa o usa lamang ang atong sampiton walay lain nga akong gipailaila kaninyo mao sa the Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Siya atong sampiton panahon sa kalisdanan kung mutakboy maning balatian ato og niining moabot nga panahon nga kanang gitawag og Third World War kay kana muas abot gina busa sa sunod nga laing Domingo sunda lang gyapon ako ninyo mga higala aron akong ipamatud sa lain na sa mga tema nining kahaponon kay wa naman tayo oras mingon na lang kining ubos higala brother Aquilino Valencia ug sa ngalan usab sa balaan nga magtutudo Divine Master Tomas inyo nga may katunan sa Dios Espiritu Santo ug mingon na lang ko daghang salamat sa inyong pagpamati ug maayong hapon karatong tanan.